Mga millennial ug Generation Z o Gen Z ang dunay pinakadakong porsyento sa ihap sa mga botante sa tibok nasod karong umaabot nga eleksyon. Busa gawa sa mga barangay, nagapahigayon sabog voter education para sa automated counting machine o ACM demonstration ang COMELEC sa mga eskwelahan alang sa kabataan. Ari ang report ni Argil Relator. Gi-feeds automated counting machine o ACM o gi-check ang resulta. Aktual kining na experience sa kabataang mitambong sa gipahigayon nga voter education and ACM demonstration sa COMELEC 11 sa pakig-alayon sa usa ka tuluhaan sa Davao City. Not only that it will well equip us with knowledge on the upcoming election, but also for us to be a voter with knowledge and a voter who's literate enough to choose leaders who are eligible for such position. Para makabalo taon sa proseso sa election, then makabalo po tag ka ng unsa nato pagboto, makapili tag tarong na mga kandidato. Sa kabahin sa COMELEC, kinahanglang maedukar ang kabataan labot sa mga proseso sa eleksyon. Labi na karong nagakatag ang misinformation sa social media. Tabang kayo ni siya because they will understand their role as especially first time voters sila, since kamo man ang kanang murag ubay-ubay nga part sa population, no. Yun nga, yung vote natin is a great equalizer. Una ka na, gipalaw man sabang ilang kahibalo labot sa pagpili og mga kandidato. Beyond popularity, there is a supply problem of good candidates more than demands. My point is that we are putting so much stress to our voters. Sa datos sa GMA News Research, millennial o kadtong gipanganak gikan 1981 hangtod sa 1996, nag-edad 29 hangtod 44 anyos ang pinakadaghan nga botante sa 2025 midterm elections nga moabot sa sobra 23 million. Gisundan kini sa Gen Z o kadtong gipanganak niadtong 1997 hangtod sa 2007 o nag-edad og 18 hangtod 28 anyos nga anaa sa 18.3 million voters. Dayon ang Gen X nga gipanganak sa tuig 1965 hangtod 1980 nga anaa karon sa 45 hangtod sa 60 anyos nga naa sa at least 15.5 million voters. Ug ang senior citizens nga gipanganak gikan 1965 nga anaa sa 14.4 million ka mga botante. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.